Good morning. So naa naman dress bukid niya kay sa gabi na sila nagbaon, magsiksik daw to. Magloon sa saging tag bukid. Yan na naman sa magloon tag saging. Saging ras bukid kay tungod sa coronavirus. Okay ra mga pobre na. Okay taga bukid ginaman diri maluon ang saging, kamote, mangalip ako kamote niya. So before ta matug baol, maglinis tag kuan pang baol. Mga kay okay tadahon kay okay dress balay. Na oo kay okay dagat kay okay. Pangbaon agad, pangbaon. Magpili taog kanang kani, pangbaon. We working hard, we waiting for the next holiday. 24/7 jogging, not much time to dream and play. We wanna party with you, we deserve partying too. Now it's time for us to join in. Tiyan! Okay naman natin suot, so kano, day kano. And everybody's jumping up and down crazy. Dito sa layong bukid, may payag na gamahay. Kay ang nagapuyo dito, si nanay o si tatay. Unsay ilang trabaho, pamutulog bagakay. Lalahog nigo, pabaylo ag humay. Tara. We're going crazy, and everybody's jumping up and down crazy. So come on, come on, yeah. So, lapad ang kadaruhan. Lapad ang kadaruhan. Ingat. Kanding, soy. Soy, paabot na ko ning mahinog. Iga pa ning mahinog. So payon nata sa tuang umahan ron or sa mo ang baol. Kinahanglan pa tang maagi. Muna dalan payon sa mo ang kan baol maong mari kag bukid. Ayaw pag hills kay sigurado maligid ka. Bikini sexy girls, we party in the sun. Kailan maghabyog tuba. Mo na. Muna sanggutan na siya butang na siya kanang may balde nga gisala ida mo salud tong kuan. Tuba. Muna imnon mga palaigit des bukid. So di ko ako gingon ha, mainom ko. Butan baya. The DJ's playing music, it's alright. And love is in the air, and love is what we share. So mo na siya gikaingin pang sunog ang kuan kay lagi tamnan. Loy ang mga kahoy pero wala mahimo kay kaano man siya. Tamnan man siya. Paspasin ninyo diha. Paspas ang trabaho. Party people, let it find that we go crazy. And everybody's jumping up and Kira mga trabaho. So, sip-sip na taron dyan ay lampas o kuan. Mag-sip-sip ta kay ito. Sip-sip. Ngayon mo silip-sipan o kung kamaisan. Hanggang umayos madaghan. we're going crazy. And everybody's jumping up and down crazy. So come on, yeah. Everybody's jumping up and down crazy. So come on, yeah. Na, trabaho, dili masigig lingkod. Balik inita kayo.
Pwede na yung darohon. Pugusan. Trabaho yo, marong gaminyog sa'yo. Ah, inita.